nga gi-honor na tong Ginoo ang iyang gitawag ownership tag iya sa kinabuhi. Iyon ang Bible sa Psalm 129 nga ang bata gasa gikan sa Dios. Gitawag ni panulundon, inheritance. Kitang tanan miagi tag pagkabata. Amen. Isa may wa miagi pagkabata dire. Kitang tanan, apot pa sabot ani, kita panulundon sa Ginoo. Meaning ang nanag-iya nato ang Ginoo. Kaysa iya man tagikan og ang gusto sa Ginoo ang kinabuhi para pud niya. Amen. So ang kinabuhi nato para ni sa Dios. Dili lang ni para lang sa tong kogalingon nga kalipay. Na may mga tao nga, ah pastor, bahala na ning kinabuhi, total mamatay man ta gyapon. Hinumdumi nga di na imo manubag kagayod sa Dios. Ayaw nang unahuna nato nga ato, o man pastor, mamatay ra ba ta gyapon. Hinumdumi nga moabot panahon mamatay ta. Nga human mamatay ta, matubang sa Ginoo. Ingon maka sa Ginoo, kumusta man anak, giunsa man imo imong kinabuhi? Hinumdumi nga ikaw, ako, para ta sa Ginoo. So gikan pa lang sa pagkahimog, so pagkabata nato muna nga gikinanglan ning paghalan. Eh gikan pa lang sa pagkahimog, so si Jesus pila siya ka adlaw gihalan. Matod sa Luke chapter 1 ngadto sa chapter 2, 8 days. Pero sa gihalan si Jesus sa diyang nagpanuigon siya og 8 days. So sa samang paagi si Claire 1 year old karon, birthday niya karon. Wow, yeah? Birthday po niya. Ang importante nga mahalad niya itong kinabuhi sa pag-ila nga kining atong kinabuhi dili ato. Girecognize nato ang ownership. So balikon nako kita panulundon ta sa Dios. Dili na imo, dili ni ako, kining tanan iya sa Dios. Busa girequire ang kinabuhi nga mualagad sa Ginoo. Mupasidungog sa Ginoo. Pastor, unsa man ang pagpangalagad? Ang pagpangalagad dili lang kay gitawag kag religyoso o devoted kasi imong reliyon. Ang pagpangalagad bisan pag wala ka sa simbahan, ang pagpangalagad sa tanang panahon, tanang iriya sa imong kinabuhi, tanang oras nga ang pagpangalagad maayo kag relasyon sa Dios o ngadto sa tao. Kung saon man ang kadaadlaw ka na simbahan o dagang kang gipangdungtan, dagang kang gipangmaritis, dagang kang gipangdaot, dili na pagpangalagad. Kang tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo, nahigugma ka sa Dios o nahigugma ka sa imong isig. Muna'y pagpangalagad, meaning natay maayong relasyon sa Dios. Kung sa ang pagpakita nga maayo tag relasyon sa Dios, pinaagi sa tao nga imong makita. Amen? Kaya mga tao ato makita, higala nato siya. Sama ni Jesus, nga nung gihimutan ni Jesus nga higala, o gipasaylo pag ito mga sala, o gitagaan pag ito ang kinabuhing dayon, gisaaran. Kita dili man ta angayan mo itong langit. Kaya nga no, makasasala ang tanan. Roma 3:23, ang tanan nakasala o nailayo sa Dios. Pero si Jesus, may ani siya, aron nga magsakripisyo, aron nga mamatay sa cross, kaya gihalad niya ang kagalingon para nato. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon. Wala si Jesus namatay para nimo, para nato. Amen? Hindi man ta ngayon, lukat-lunta, kaya makasala ta. Pero tungod sa dagkong dugma sa Ginoo, gibuhat niyang tanan para nimo, para nako, aron kita makabaton o access nato sa gingharian. Amen? Si Jesus ang dalan, kinabuhi o ang kamatuoran. So mga ginikanan, mga maninay, mga ninong, ang atong kinabuhi nang inanglan ta o maayong relasyon o pagpangalagad sa Dios. Now, dili ta sa the purpose of child dedication. It is a ceremony in which believing parents will have to make a commitment seriously and faithfully before God. Napaminaw, unsa gani ning dedication? O sa ni ka seremonya na ang ginikanan nagtuo og Dios. Nga din sila mihimo og pakigsaad ngadto sa Dios na unsa man seryoso og matinud-anon. Amen. So si Glenn og si Irene, bisag gipangbutom na ni karon, gibuhat nila ni seryoso nga pagpasidungog sa Ginoo. Amen ba mga ginikanan? Amen. Now, ikaduwa, it is a public declaration between the parents and the child that God of heaven is worthy of all praises and thanksgiving. So kini ilang gibuhat, nagdesisyon si Glenn o si Irene na love at ibibigay ang bata. So public nini, nga naman, nga nung public, daghan mong bisita. Meaning, ipasundayag ninyo
nga kining inyong anak dili lang kay bunga sa inyong paningkamot, gasa ug hatag ni sa Ginoo. Amen. Ang ato pamangidikit kita naghago ani. No. Ang Dios naghatag ana. Amen. Palakpakan nato si Jesus. So gibuhat lang niya seremonya publicly nga daghang bisita tibuok barangay pagkanindot. Amen. Tungod kay atong pasidunggan ang Ginoo. And the third one, it is a promise to submit our child to God's will and to praise and to raise the child according to God's word and God's ways. Now, so now, usa ni kapsaad si Glenn o si Irene na ilang ipanaad publicly na kining ilang bata ihalag sa Ginoo, i-dedicate sa Ginoo, o ilang dadpon sa Ginoo, o ilang i-encourage ang bata, i-motivate nilang bata na dunay kahadlok sa Ginoo o mga lagad sa Ginoo. Our greatest desire and hope is that God will save our children and that they will passionately follow Jesus. Ultimately, we have no control over the hearts of our children, but by our constant prayer and faith and teaching them regularly, God for sure will make it happen for them. Now, unsa daw? Matur patire, ang pangandoy nato maginikanan ng atong mga anak, maluwas sila gikan sa mga unsa ba? Mga influence sa kalibutan, atong mga anak makahumag eskwela, dunay nindot nga kaugmaon, og gabaw sa tanan, Irene, Glenn, pangandoyo ninyo nga inyong anak naay kahadlok sa Ginoo. Amen. Magdako siya nga naay kalainan ngadto sa uban. Og matur patire, although wala tay gahong control na makontrol nato atong anak, pero diya sa inyong kanunay nga pag-ampo, diya sa pagtuo og tudluan sila. Kaya nga naman maginikanan, kaya atong bata, kaya kung di nato ni matudluan sa pagkahadlok sa Dios, ang bata nato dadun sa Ginoo sa pagpangalagad, maabot yung panahon, ikaw na ibalikason sa imong anak. Kaya ginikanan ka rin ang kasulay na balikason na mismo anak. Nga naman, kaysa bata pa lang, wala nato na-train up ang atong mga bata. Ang Bible nagsulti sa kahari na si King Solomon, nag-advise siya nga train up your child the way they should go. Ano man, kaya kung mudako na sila, dili na ni mubulag nila. Kung unsa'y nakatunan nila, unsa ilang hibaluan, ila yun ang ilan ang i-apply silang kinabuhi. Mga ginikanan, tudluan nato atong bata. Kaya nga naman, ang Dios mamuhat gayon sa atong mga bata. Now, di lang ako tiwasan akong outline o nga nang hinaot ko, mga ginikanan nga, o mga parents, mga second parents, kamo, usa mo sa mga panahon, ingon nga considered as second mother, namong yung panahon, ng atong mga binata, makaduol sa iyong balay, o niya, ang mama, may mga atos imong ninang, dito ka, laag dito. So, sayang atong mga anak, naguno na ay nasa ninang, manghinatagon na ba ni. So, naay panahon nga kamo makatabang sa bata in good advice or unsa nga pwedeng advice, dili pareha sa una, kadumdum ko, bata pa ko, nga ako subukon ko sa akong mga ninong siro na ako nga dagkutini, dagkutana, sa ipatilaw-tilaw ko, hantun na sa ipatilaw-tilawan na to. So, kita sa second mother, mahimutang good example. Amen? May mo tayong example, dito mo sugod nga itong mga next generation may influensyaan sa bisyo. Maginikanan, dito mo sugod yun nga itong anak may influensyaan sa bisyo. Kaya delikado nga naman, kung maabot ang addiction, lisod na nimo na kontrolon. Ma-addict sa bisyo, ma-addict sa unsang klase ng mga addiction. So mga second parents, I'd like to encourage you nga be a good example. Kay naapod mo'y gitawag accountability, kay mutan-aw man ang bata ninyo, si Ninang, si Ninong. Amen? And of course, ni Irene o ni Glenn. So maghimong kong prayer alang sa atong mga Ninong o Ninang. Pinakabok Ninang, Ninang? Nadiri, ali, diri naman Ninang. Sige. Maghimong tag prayer of commitment, no? Para sa bata. Madam. Iya sa ngalan sa Ginoo. Then right after prayer of commitment, maghimo din tag prayer of commitment,